Kaya, na ako'y tulog ng mga topic diri. Libo ko asa ako na pero kamo na lang akong ipapili din. Number 1, hermeneutics of writings Ellen White, which means issues of ligog Sabado, luto Sabado, luhod ampo, o pagkaon. So, naanak ko nakibutan sa hermeneutics. Number 2 na topic about sa Holy Spirit. Actually, mo na yung pinaka-book ato sa presentation against sa gitawag nila o si May Arian or Tonis. Okay? Number 3, about sa argumentation and debate. Asa ka nito lo? Ano unahan? Argumentation. Nahingon nga argumentation, nahingon nga about hermeneutics Ellen White, nahingon about Holy Spirit. Kikitsa mo itong argumentation and debate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dugay kayo mo man. Hermeneutics. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. About Holy Spirit. Moral. Hermeneutics. Okay. Gigamit nato ang hermeneutics o naghimok og mga example ng mga controversial nga mga example. Okay? Aron magamit nato sa itong church o gaaban pa. Sa sakto nga pagkagi, a method of interpreting correctly. Sakto nga pagka-interpretar. Okay? Sa ginusay ka 2 Timoteo, 2:15. Rightly dividing or handling the word of God. Napako isa ka presentation about yan ang gitawag na primero, survey limang libro, examine the book, analyzing the book, gitawag na itong searching sa mga context na iniguban pa. But anyway, now, 3 simple rules. Tulo lang ka simple rules sa hermeneutics sa writings ni Ellen White. Number 1, study the general teaching. Kini siya na idea, mao ni ang gigamit ko sa William Miller. O gigamit ko sa ubang mga theologian, of which nagasinabot ang tanang theologian nga adunay tulo ka mga simple rules. O ni, study the general teaching, consider time and place, discover the basic principles. So sa ato pa, kung magtuon ka sa writings Mrs. White, atong lantaw ni, wala pa rin siya malapas. Okay? Number 1, study general teaching. Ang checking on rin. Testimonies, volume, selected messages, volume 1. 1 SM. SM means selected messages. 1 means volume. So page 42. The testimonies themselves will be the key that will explain the messages given as Scripture is explained by Scripture. Kabantay ka, kung magpamatuod tas Biblia, ang atong gamiton, Biblia. Dini gamay, dito magamay, di ba? Isaiah chapter 28, atong masabtan, himbalapungan, magbalintong ang mga pahina o guban pa, aron makuha na to ang tibok na minsay. Maugyapon na sa writings Mrs. White. So, ang mo explain sa writings Miss White sa usa ka page o sa ka passage ang iya lagyapon nga sinulatan. Mo na mo explain. Okay? Study all available information on a topic. For example, mag-isgot og Sabat. Basahon ang tanan statement ni Ellen White may tungod sa Sabat o dili na lisod karon kanana. Na naman, pwede ka makadagan dito sa Ellen White website. Pwede ka buhagin dito sa Adventist.org. Daghan ka diya mga gipang sugip. Apil na ang writings ni Ellen White. Okay, kung natin panahon, naku-isulti sa inyo sa pag-research sa writings ni Ellen White. O kasang tambato. The general teaching of all the applicable counsels should be studied before conclusions are drawn. Ayaw paghatag o conclusion sa isa, duha, tulong ka mga passages ni Ellen White, mawala ka na. Pamunay problema sa mga option. Now, ang history sa Reform Movement,
dito nag-start sa maong nga division nga ang German division mo apil o gunit sa armas. So nagreklamo ang mga tao na di ta pwede bugunit o armas. Wala makasinabot ang dito sa division. Ang nahitabo, dili pwede madisiplina ang division kay natay sa itong protocol. Ang modisiplina sa membro, church board. Ang modisiplina sa church, mao ang constituency meeting. Ang modisiplina sa local conference, mao ang union. Ang modisiplina sa union, mao ang division. Kung ang division may problema, kinsa magdisiplina? The General Conference. Ang problema kay Ron, ang General Conference every 5 years. Wala naman mag 5 years, di po, muhulat sila 5 years, ay madisiplina ang mga tao diya sa division. O dili kahulat ang mga tao diya na, o bitaw na, manggawas ng mga personahe na Hussein, Nicolisi, guban pa. So mao na ang problema. Now, kining mga reform movement sa Germany, dili nato mabasol, kulang ang ilang kahibalo, kay sama sa Pilipinas ang libro ni Ellen White matranslate sa pila lang the Son of Wages. Diyan siya po masabti. Pero sa diyan na translate na na-educate, nakabuylo na ang ilang church. Di na sila pwede mabalik pa. Mauni ang problema. So, the general teaching of all the applicable council should be studied before conclusion and drawn. Tunan, tanan. Get the big picture. Include all that the Bible of Mrs. White has said on the subject before drawing conclusion. Paon, ang dako na picture. Kung sa pasol ka na, hala, i-arrange tanan. Tanan writings ni Ellen White, murag pasol, i-arrange ni mo. Ayaw pag-arrange ng pasol na 1/4 sa pasol ang imong gigunitan. Mawala yun ka. Mauning nga daghang option, mawala. Listen kayo patuhon, si Pastor Baclaris of anything, naliin. 5 pa kakatuig na doon sa writings Mrs. White, imong i-correct ang church. Ang uban, nagliman 20 years, luwaton 20 years, 25 years, sa katong-alagad, i-correct niyo ang 100 years kapit sa church. Unya mo may pagdoon, so, inta, muna nga mga pagdoon, nakaroon. Iwan si Mrs. White. Many study the scriptures for the purpose of proving their own ideas to be correct. Dagat mo na doon sa Biblia. O sa katuyuan, nga ang ilang ideya, masuportahan na correct. Walang mo ni Dr. Scipio, that is ICGSS. Nangita ka, nanguipon ka mga ebidensya, mo support sa imong kaugalingon, that is ICGSS. The ICGSS niyo ni Dr. Scipio, ang mao nga kamatuoran, masurportahan, diha alibod sa konteksto sa kapitulo o versikulo. Okay? Amen si Mrs. White. They change the meanings of God's Word. Giusab nila ang kahulugan sa God's Word. Naganda mo sa example. Nay namutanas mamutana, Pastor. Pastor, mabasa na ko sa writings ni Ellen White na ang health reform, salvation para sa tibuok nga kalibutan. So, asa niya gikuha ang definition? Gikuha niya ang definition base sa present niya nga research. Wala niya gitanaw ang 1828 dictionary about sa language ni Ellen White. Na kung tanawon ang salvation, wala na siya magsulti o nag-limit sa salvation saved by grace. But salvation, gikan sa gitawag balatian. Sometimes Ellen White may yung salvation, gikan sa balatian. So patingon nga ang health reform, salvation, imo nang i-qualify sa dictionary during sa writings ni Ellen White. Sige na, they change the meaning of God's Word. Okay? And thus, they do also with the testimonies that He sends. Himuon sa Japon na nila sa writings ni Ellen White. They quote half a sentence, leaving out the other half, which if quoted would show their reasoning to be false. Giputol nila. Mahatamantang mga example karon tutod.
For example, kanyan, about sa luto, those who neglect to prepare and cook food upon the Sabbath violates the fourth commandment and are transgressors or God's word. Naagi po to. Ito na mga tunan po to. Example, Council Tax and Foods, 399. Actually, nabitay presentation nila ngayon. Dili dapat ihatag ang inyong ikabulo sa ministro nga nagkaon og unod. Asa mabasa? Diba? Kanong mas presentation na? Asa mabasa? Kapitulo, versikulo laway. Dito na nila kaon sa conclusion. Nakaroon, example ali. Let any of our ministers set an evil example in the eating of flesh meat. Kinsay ministro karon nagkaon og unod? Ikaw, nagkakaroon, wala ka nagbutang og example na mayo. You set an evil example. Therefore, ayaw mo pagtuo sa mga pastor nga nagkaon sa unod. Ayaw mo pagtuo sa pangutana pastor kay si Pastor Bacalares nagkaon og unod. Mato ni Illinois, let not any of our ministers set an evil example in the eating of flesh meat. Magbasa, letra por letra. Saan pag-review? You are the defenders. Tre-media? Tre-media? Ata na. Lain na Stephen, usahon na ko ha. Kaya mo ni ang ilang mga akisasyon. Huwag ato na sulbaro na ron. Council Tax and Foods, CD, 380, 381. Among those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will eventually be done away. Flesh will cease to form a part of their diet. Ang pastor, ang kamu mga Adventista, apil ba mo ani? Apil mo ani. Busa katong dili mo bundan sa pagkaon sa unod, mas maluwas pa ang ginamos. Ata na ba? And then ako na nabalikan, ako dili pati mo. Let not any of our ministers set an evil example. Gamitan ni mo ni siya o gitawag nato o pamagi kaysa hermeneutics sa Bible na gitawag nato o grammatical principle, na gitawag nato historical principle, na gitawag nato literary principle. Dili mabilong ni siya sa grammatical principle. Sa grammatical principle, pwede ka imong studian ang internal, ang external context, gamitan nimo ang word study. Word study, example, let not any minister, let not any of our ministers set an evil example in the eating of flesh meat. Gamitan na ito lahi example. Let not any of our youth set an evil example in playing basketball. Question, evil ang basketball or ang example mo'y evil yan? Maniko na gani ka, evil na siya. Intentional na gani ka bagga, evil na siya. Pero kung doon lang na basketball, nga walay mga pinulibel, ay dili na siya evil. Ang diskutan nila, let not any of our minister set an evil. O sabot pasabot evil. Ngani, sa panahon ni Ellen White, kaniyadto, mismo ministro, mukaon o usak ka manok nga buo, urton na niya siya resa. Yes! Sa konteksto sa Amerikano, hantod karon na anak siya nga kinaya. Sa panahon ni Ellen White, na anak nga kinaya. Ang deset na example sa ministro evil. How come na si Pastor Bacalares nagkaon og usa ka posporo nga kami tisagot ka din sa utan nganong na evil man? Ang evil ni ang example, dili ang karne. Tingnan, ang evil dili karne, ang evil ang example. Diba? Genesis Kapitulo 18. Ibakaon pa yun ni Abraham ang manununda sa unsa? Sa baka.
Ningo man manulundaos, di sa lima kaon. Kay wa gid mi katilaw og baka dito sa langit. Luuran ni. Wala niyo na manulunda niya na. Pero min kaon ang manulunda. Si Jesus Christ, pagkabanhaw niya, Luke chapter 24, pagkakita niya ng isda, may kaon siya. Nakatong ko ba nag-picture nga, ang isda kani imong isugba, magtulo ang tubig, maabot ito sa baga, mo balik ang aso, that is bensopyren. Therefore, si Jesus Christ nagkaon ng bensopyren. Sino ba ito? Mabasa sa Biblia, manulunda nagkaon o kani. Mabasa sa Biblia, si Jesus nagkaon isda. Mabasa sa Biblia, nga si Kristo nagpakaon mga isda. Pangutana, asa mabasa sa Biblia, nga ang yawa nagkaon karne. So, vegetarian ang yawa. Hindi niya gamitan kay binuang na. Wala siya, nabuto. So, ang evil niya, ang example, dili ang flesh. Okay, next. Among those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will eventually be done away. Take note. Among those, wala makingod, all those. O sa diferensya sa among of all. Ang among gani, pipila lang. Ang all gani, tanan. Sa ato pa, sa pagbalik ni Jesus Christ, na ay pipila nga vegetarian. Di sa tanan. Okay, klaro? O ang word nga eventually, that is step by step. Mo ginangatungkol, dili ta tanan magdungan o vegetarian. Ang ilang doktrina, magdungan gid sila. Pamantana, asa mabasa sa Biblia nga magdungan o vegetarian. Mismo sa writing sa Jeremiah. Dili madungan. Mamang gani nga daghan dili mo apil o vegetarianism. Nga naman, ang una nga nausap ang kaldero, wala mausap ang batasan. Di ba? Dahil ba nagigib ko mag-vegetarian ba? Kaya ko'y silingan na vegetarian? Grabe tayo! Hinawa yun ang hinawa tayo? Nagili vegetarian, hindi man hinawa yun. Nadaot ang mensahe sa atong vegetarian. Actually, ang vegetarian, dili mao ang health reform. Ayaw mo pagka-mislead ha, presentation sa option. Health reform, bang, insertan sa vegetarian. Ang vegetarian, dili mao ang health reform. Ang vegetarianism, kabagi sa dako nga scope sa health reform. Kung imong i-summarize ang health reform is nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, o guban pa, new start, that is health reform. Vegetarian nasa ibutan. Sa exercise? No. Sa sunlight? No. Sa nutrition. O sa nutrition, kinahanglan, o sa economic strike, i-educate ang imong pagluto ay hanggang mag-vegetarian. Ako pandili man maka-educate sa pagluto. Manamino na buntag bulang boy. Unto bingala. Pagagabi ka mong tayong kahoy. Balance tayo na na. Okay? So, wala siya. Now, next. Ano na to? Ang gingon na yung right. We did not say to the people, you must not eat meat. Kinsa na ngayon, si Ellen White, although we did not use fresh foods ourselves, when we thought it essential for that family in their time of sickness, we give them what we felt they needed. There are occasions when we must meet the people where they are. May mga okasyon. Kabisitarian at balay ng vegetarian, mag-vegetarian ka. Diba? Mga okasyon. Hey, CD, Council Diets and Foods, page 466. Ang sa inyo nilin, youth instructor, May 31. A meat diet is not the most wholesome of diets, and yet I would not take the position that meat should be discarded by everyone.
those who have feeble digestive organ can often use meat. Question. Asa mabasa nga nagingon si Miss White nga mukaon og unod sala. Sa mga statement ni Ellen White, dili forceful. Objective sa Seventh-day Adventist nga mag-vegetarian ta. But we have to consider sa atong gitawag og anatomy. E dili man ta pareha o liver sa atong panglawas na ay mga usa feeble digestive organs can often use meat. Dili ba yan? Next. Manuwas ba? Makasala ba mukaon o gunot? Mabasa ba sa writings ni Ellen White nga kumukaon o gunot makasala? Oo. I have advised every Sabbath keeping connoisseur to avoid meat eating, not because it is regarded as sin to eat meat, but because it is not their fault. Ako nakatambag sa mga Sabbath keeper na mga connoisseur. Likay ang pagkaon sa unod, dili tungod kay sala ang pagkaon sa unod ay kinidili mais panglawas. Dili sala. Wa magani nga sa karon ni Ellen White, wala pa nang gitawag og mga doktor sa mga mananap. Nako'y nahinapod din si Villanueva sa trabaho siya sa merkado. Isa, pastor, ebo ka nang masakiton nga mananap. Tanaw na mo mata, tanaw na mo yung baba, tanaw na mo yung dalunggan, o guban ng ilang mga ihanan, may iwan ng mabalatian. Sa panahon ni Ellen White, ang gibaligya sa merkado, walay chika-chika. O na nga mag-amping na makapili o unod nga maayo dapat. Okay? Sana siya. Next. Mabasa ba sa Biblia, kinuman man ay mag-picture nga, magbalatian gani ka, ayaw nagkaunod. Dili sa tanang panahon. Naikisulti ni Jesus White, kung magbalatian ka, kaunod. Gitukan ba nila? Wala nila gitukan ay. Gilecture ba nila? Nga naay balatian, mukhaon ka ko dapat unod. Oh? In certain cases of illness or exhaustion, it may be thought best to use some meat. So naay panahon na makapoy ka, magbalatian ka, kaon ka rin. Naay logic sa mga tigulang. Daw sa imong nulo, si Lolo lagi kay nagluya. Ay, magpalit o baka. Pabukali. Bulalo. Ay, ikaw pa nagbaka. Di ba nakabantay mala? Hindi na rin kita ng palatihan. Okay. Wala nga, you have to study general teaching before mohatag ka sa conclusion. Sa diferensya sa conclusion of opinion. Ang conclusion sirado, ang opinion abre. Close yun. Conclusion. Opinion abre. Open yun. Next na. Kaon mas nagsunti mas Mrs. White na makakaon ng bulan? Kaon bulan do. We cannot feed them all, but will you please give us dried catfish or dried fish? What's a dried fish? Bulan. Na ay mga sitwasyon na konteksto nga lisod nyo kayo, uy mukhaon si Miss White, uy. Diba? So, ang pangutana mo ni, ang imong gitondo nga vegetarianism, iya ba ni Ellen White or sa imo bang leader? Kay si Ellen White, kung magkapiti, pagkaon magkagulan. We cannot feed them all, but will you please give us dried catfish and dried fish or of any description? Nothing can. This will give a good relish to the food. Letter 149. Ano sa isulat? 1895. Ano sa Health Information? Ha? June 3, 1863. Na-i-option niyan Heavenly's Conference. Diha siya sa Bertahan. Yan, naghatag siya minsay na timingan na ako dito.
So ako siyang ipangutana, kanang si Mrs. White, nakakaon ba o unod? What if kung si Mrs. White nakakaon o unod? Siya ang pagdili pagkaon sa unod 1863. Siya kung nakakaon si Mrs. White after 1863, siya nakasala si Mrs. White. So kung nakasala si Mrs. White, ang pamantana, kinsay may laki ninyong dua, si Mrs. White o ikaw? Wala lagi, pambasa na ko din yung mga statement. No? That is 1895, 30 kapin ka mga tuig. 30 years kapin ka mga tuig. Oh, diba? 1876, gikan sa 1863, 10 years kapin. Iwan si Mrs. White, we have not had a particle of meat in the house since you left and long before you left. We have had salmon a few times. A few times lang ha, ayan din niya. Pero atong objective ba, vegetarian ta. Pero dili ta mga parasiyo, nga murabat o kung makakaon o gamay na unod, murag nakasalang na ta. Murag naglakay pa, lakas sa gitawag na itong alambre, ini nga na. Okay? Nakakaon ka, kung vegetarian ka, nakakaon ka gamay o karne, di ka backslider. Sa'yo naman may konsepto nga, vegetarian ako, nakakaon ko po nun, backslider na din ko. So, kung basa sa Biblia ko, sa writings Mrs. White, pamilay konsepto sa mga option. Nakakaon karne, hi, backslider na. Mrs. White, Council Diets and Foods, page 394. When I could not obtain the food I needed, I have sometimes eaten a little meat. Kung naay mga pagkaon na di mahatag sa akong lawas, mukhaon ko panagsaon, unod. Diri sala, ha? Eh kung sala pa, nakasala na si Mrs. White. So, ino ni Mrs. White, health reform must not be urged in a radical manner. Dili i-radicalize na mga pamahagi. We must be careful to make no innovation because under the influence of extreme teaching, sobra. Swerte, madami mga extreme kabatihan ng mga tao. Musakaw, taas kay nga bukid, nadiin ang ilang igamot, ang ilang kamot. Huwag na na sila PC. Extreme. Na mga tao muambak gikan dito sa aeroplano o niya ilang issue ilang mobiliho dito sa net nga delikado kayo. Extreme. Sa 7B Adventist na ay mga membro may extreme. O maunay atong bantayan kay sila murag mga kagaw nga mo-distribute ngadto sa mga kaigsunan. Busa, we need defenders sa 7-day Adventist. Therefore, there is the more need of handling wisely the question of meat eating. In regard to this matter, there should be no rash movement. Ang objective sa mga option, mag-uniform sila, sunod sa iyang simbahan. Kung di ka musunod silang gusto, backslider ka. Pero ang sabi ni Mrs. White, there should be no rash movement. Nag-backslide ba? Kung igawas pa si Mrs. White, kaya na yung mga Adventist na nagkahulot? Wala. Nag-backslide ba? Igawas pa si Mrs. White, kaya na yung Adventist na nagluto? Wala. Nag-backslide ba si Mrs. White, kaya na yung Adventist na naligo? Wala. Asa na nga konsepto nga adunay mga option karon nga ang ilang tratar sa ilang membro kung nagkaon ng gunod, backslider, kung naligo, backslider. Kulba ka na ang doktrina. That is salvation by grace. Consider time and place. So, sa writing, sa hermeneutics, sa writings, Mrs. White, you have to consider time and place. Dili ka nakabasag sa ka-statement, that o dahil sa itong kapanahonan, gikuha sa konteksto sa ilang kapanahonan. Say nga, Mrs. White, okay, the time, place, and circumstances of the giving of certain messages should be considered.
Okay, muna yung gingon. Selected Messages, Book 1, page 57, paragraph 2, kanang point 2, that is paragraph 2. Regarding the testimonies, nothing is cast aside, but time and place must be considered. Mahitungod sa sinulatan ni Mrs. White, walay isalikway, pero ang panahon, ang lugar, atong ikonsiderar. Example, gamit ang buwan.